Upat ang patay samtang siyam ang luwas kinsa pulos magbanay human mitikyaob ang gisakyang bangka sa kadagatan sa Panguil Bay, Tambulig, Zamboanga del Sur. Sumala pa nga nadautan og makina ang bangka hinungdan sa insidente. Ani ang report. Gilayong rescue sa Tambulig MDRRMO ug kapulisan ang anaa sa 13 ka mga pasahero kinsa pulos magbanay nga sakay sa usa ka bangka human kini mitikyaob sa kadagatan sa Panguil Bay sa barangay Kabkan, Tambulig, Zamboanga del Sur banda alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Luwas ang siyam ka mga sakay niini kinsa nakaangkon og minor injuries apan patay ang laing upat ka mga sakay. Langkuman kini sa 38 ug 39 anyos nga mga babaeng biktima kinsa napalgan sa ilalom nga bahin sa dagat. Gilayon kining dala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Samtang ang 9 anyos nga lalaking biktima napalgan nga wala nay kinabuhi sa kadagatan bandang 9:30 sa gabi sa susamang adlaw. Sa padayong search and rescue operation, napalgan kinaugmaan ang laing 3 anyos nga batang lalaki sa maong lugar apan wala na kini kinabuhi. Sumala sa Zamboanga del Sur Provincial Police Office, naglayag ang maong bangka gikan sa barangay Balas, Aurora sa maong probinsya padulong unta sa barangay Bocator, Tangub City, Misamis Occidental aron duwaon unta sa magbanay ang ilang fish cage. Apan pag-abot sa lugar nga nahitabuan, nagmalfunction kuno ang makina sa maong bangka. Nawad-an kini og balanse dayon mitikyaob human gihapak sa dagkong balod. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang mga biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.